Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Basig to ano sa tambis. Akong atuon. Anak ko, Naynay! Dito na sa kastambis, no? Oh, Naynay! Kaong katambis, Naynay? Daghan ako na anak. Oh, Naynay. Kay, namupo man ang akong mga amigo nga small. Unsa? Wa ko'y nakita dong, Jeff. Pero mo na gisulti ni Amara nga namo po og bunga sa tambis ang iyang mga amigo nga small. Kung wa pa unta mawang imong third eye te, magkaingon ko kang tinuod ang isulti ni Mara. Dong motuo ko sa kong anak. Mao ni ang gisulti ni Inko Ibyo nga kana si Amara. Dunay abyan. Weird man mo na, pero angay natungtuhuan si Amara. Mao gyud am. Mo man nagisulti ni Inko Ibyong nga dunay protector si Amara, di ba? Oo lagi am. Pero nabalakan ako ini, uy. Nganon to na may abyan si Amara? Ngano? Naynay, dili pa ko mag-half bath? May gibuhat pa mang kunak. Si Yoyo din mo. Wa pa mauli kay nagduwa og basketball. Nahala sige. Ako na lang mag-half bath ni mo. Dali. Salamat mga tol. Nice game. Kadaog ta. Agi kayo. Unahan ko ninyo ha kay padung na ngit-ngit. Agi. Girot. Ano ta? Lingaw sa mong duwa na. Ligkon ta mong kontrat. Pulos mangigo ay Grace. Pero sila kaapas na mo eh. Pulos pero mangit sa Grace. Nya, waisip yat. Kada itsa sa layo. Boom! Pasok sa banga. Ringless. Bugiro! Si ito yung resulti ka, Bugiro? Ko! Tsambala mo! Uy, ikaw mo tong bata nga bully sa kung pag-umangkon sa. Singon! Ako? Nalimot ka sa kong itsura? Waman! Unya nga nang kutana pa man ka. Kung kinsa iningon. Timanan ko ng naong ni mong bata ka, ha? Mani. Tubag-tubag pa gano'y. Usban magayon ni mo away ka tong akong pag-umangkon, Saman. si Amara. Saman. Katilaw, gid ka na ko. Ang saya ako tilawon. Kini, kini akong kumo. Wag kumadlo ka na. Mao ba? Ops! No! Uy! Ano ka? Pagkakusa ko, buhay ko! Hadlo ko skila tong dugdug. Unsa? Hadlo ko. Hadlo. Isog kay ikaw niya. Kilat og dugdug, nahadlo ka? Noy. Nuy. Nuy na ko, ipagnuy na ko. Ato ko sa mo, Noy. May kurog mangod ka. Kurug bitaw. Ato ko sa mo, Noy. Unsa? Di ko eh. Bahala ka na. La. Bagusog sa angin uguan. Mabasa ko, Noy. Dali. Silong na ta. Ka na eh. Ika na ba kung nagduwag basket? unay bagyo. Nagkalit inay good nga perti mang inita ganina. Wapag ko makabatig balita nga unay bagyo. Amara, anak. Maliwag sila sa mga bitana kay sa libo kaayo na. Ako na'y musira, Amara. Kakusog sa hangin. Uy! Unsa mo to nihagsa sa atong atong papadamyan? Sin, magkato muna. Masala to, Noy. Ayaw, siging manoy na ko. Kitiguan pagagnaong na ko.
Bugiro na, nuwayon pa. Kapayang bugiro. Taman, mo na ning gipuyan. Dili. Ah, oo, oo. Tarong gut. Kisay mo kauban din eh. Ako lula. Ah, pastilan. Naman si Jeff. Man to si Yoyo Chef na natuwa sila basketball. Liga ko no. Liga. Liga sa barangay Padamyan. 18 below o gikuha si Jeff sa iyang mga amigo. Maayo kay gipahibaw niya si Amara. Oo niya, nagbagyo man. Nagduwa gyapon. Saom na ako ni pagpauli sa amo nga kusog mo kayong hangin uguan. Nyam, labang pa ko ng sapa nga duol din is inyo. Ano nila ka to sa mo, noy? Huh? Hindi lang kumano naman. Ay, lagi pag mo eh. Dilaw ka rin. Hindi may mo eh. Samaan ko sa kong bapa. Anya, saan ni mas pagpauli nga, nang lupad mo ng sins mga silingan. Oo, kita ka. Kung matsambahan ka sin ng lupad, impasi mong liog, putol gina. Karong eh. Lagi, Putol ko taon. lagi putol. La. Ang inyong bay ni Uyop. Lo, gusto mo kayong bahagi kan sa pagod. Madani inyong bay sa kusog ka baha. Mayroon, Ha? Hala. Nanandadaan sa kusog ka baha ang inyong bay. Lola! Hala na kuha to sa tubig. Ay, pa kita nalog. Siyap na mayak pa ninyo. Nananod! Ay! Ayaw mo sa kay naa sila. Si Nainay ug si Lolo Damian. Wait. Amara, si Yoyo Jeep ni mo ba? Oh, nga naman si Yoyo Chef na ko, mga amigo kong small. Wait. Naanod sa baha. Unsa? Wait. Amara, yano ka? Nak, gano'n ako ka? Ninay, ingon nga akong mga amigo nga small. Nga si yung chef ko no, nanod sa baha. Unsa? Tama! Si Lola! Magunin ang mayo ninyo. Lola! Tingnan ni bro. Kasambot mo kas karatol. Tawag mo! Tama! Tabang! La, nagpipila sa kong bukton. Jeep! Nay, Jeep! Namibigat siya kong kamot! Ay, salamat kay Inay ng hangin duguan. Ay, Saan ba tayo? Ay, mula na tayo silutan ini. Ay, naunsan mo tayo eh? Mula tayo silutan. Silutan. Naunsa? Sukad lang naabot ang sa atong dapit ng anak ni Muna nga si Amara. Ay, nagsunod-sunod na ni Malas. Kabantay mo. Kabantay. Lagi. May nasining bagyo kay Juan man, malabhan man na ito ang itong mga sinina. Magyar. Mga basa. Kanang sunog kay Wati Maputi. Abo. Diba? Nag-unsa man pug kagahapon dito dapit sa sapa, Jeff, ha? May gani kay wa ka na apil sa pagkalunod sa bahay nga gianod sa dakong baha sa sapa. Padamyan. Dunay kalit nga ni Bira sa kong bukton. Mao tong naluwas ko. O ang bata nga si Negro. Ambot ko. Naluwas ba to siya o patay na. Ngano naabot ka man sa bahay ni Negro, ha? Ngang naluim ko niya te. Kay nagkurog man diyang nikalit lag kilat og dugdog. Hinaot lang untangan naluwas si Negro. Naluwas man siya, Nainay. Kay giluwas akong mga amigo nga small. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!